Good morning mga loves. Welcome to my Facebook channel, my YouTube channel. Ngapita mga loves. Small tips sa mga nanay, no, labi na kadtong na ay mga anak. Kinabisihan jud tang nanay, labi na natay gaming bata no. Una nga ang small tips nato. Kindang nanatay labi na gagmayng bata unsa di ta kwartahan ato jud tanan ang trabaho. Muna nga sa kabisi dili na maatiman ang atong kaugalingon no. Dili na ta kaatiman tungod kay nagatiman ta sa bata labi nagdaghag bata ato tanang trabaho dili lalim. Muna akong small tips sa mga nanay kay kasagaran sa mga bana nga ako ang nadunggan. Mingon nga, sus ang akong asawa na nimaho ng yung anso. May ngana na sila. Ano may ngana man na sila. Tungod kay dili na takaatiman sa atong kaugalingon. Muna nga, bisan pa o pobreta, mangatiman dito sa atong kaugalingon. No? Pila rabay pagpanghugas, pagpanabon, pangkuan ba, panghipuwas. Unahon dyan na itong hugas atong private parts nga kana joy manimaho kay bahalag dili talami og sanina kagisi-gisi na ta basta kay humuta okay jud na kaayo no. Kay kining baho sa tao usap pod na nga dili taganahan kung baho no, bisan pag dili na talami og sanina basta humuta okay jud na kaayo mo na nga bahalag wa tay panudlay basta kay humuta okay jud na kaayo no, di ta manimaho. Maula jud na importante nato no nga manghinlo ta sa atong private parts aron dili ta manimaho, aron dili pud ta hinawayan sa atong bana nga mingon nagbahong anso no. Wigati manon jud ang kaugalingon no, kay bahala naman og dili ta sexy basta kay humuta okay jud na kaayo no, dili ta manimaho. Mo jud na akong tips no, mingom nang uban manimaho kay labi-labi ka pobre wa na lang jud kay sabon niha ikapanghimasa ikapanghipuwas bahalag pobre basta kay dili gyud ta manimaho no. Mo jud na kinaimportantehan sa usa ka babae mo na nga kamong mga nanay nga labi na itong nakabisi-bisi daghan ug anak, mao jud na inyong siguroon ang pag-atiman sa inyong self no. Bisag tagaan lang ninyo o gamay nga time inyong kaugalingon mga maatiman kay mao jud na pinaka-importante no. Mao na nga makahibaw ba punta sa itong kagalingon ug nanimaho na ka no. Mao na nga unahon jud nimo atiman ang imong kaugalingon pilar ba puy pagpanghimasa pagpanabon sayon namang gupod na no, bahalag di nilang tamanudlay tungod sa kabisi. Mao na nga mara pud akong small tips mga nanay. Thank you for watching and good morning.